Karon magsagit na pud to pa. Na, diyaw-diyaw na pud to ron. O gani. Nagbunta guys. Nagbunta nga ka sa Miora. Di kami market. Pag-review ko sa mga kinampra. Kamat ka, kuhan pa. Kamat yung sounds na gamay. Itong sounds yung mga gamay. Lakang ina sa sikuhan ni Facebook. Mag nasa gawas. Oh. Chinese pizza. Review ko. Upuan. Chinese. Chichay. Ako sa i-display guys. I have headache, and I have someone at home. Ako'y di kagandahan, ngunit ako'y lang pakialam. I have the nut. Igalaw ang Oras na para sa Warner C plus syrup. Bango sa baon. Limoncito. Espada. Patatas. Kalabasa. Kamote. Mga curry o yulaw. Hindi na idibol guys eh. Hatsal, Bombay ahos. Mga bulat guys eh. Diyan ka bulat. Saging ganito. Saging. Ay! Diyan ka bulat. Sigarilyo, katambak. Sulod ang maghapon di ay nga wala ni bugkos. Lupoy.
Kaya. Mulmul. Nakambak na gagmay. May buntag.